44 anyos ga ulitaw gipusil kini sa Argao, suspek pa ning gipagitas ka pulisan ni reports John Cato. XFM Police Report. Police Report. Yes, padayon ba karong gipangita sa kapulisan sa lungsod sa Argao kining suspek nga bipusil hinungdan nga naangol kining usa ka 44 anyos nga ulitaw dito ni Sumay Purok Kalatsutsi, barangay Ubaob, lungsod sa Argao. Alas 7 ni sa buntag gahapon adlaw Agosto 10 giila kining biktima nga si Pablo Albores Chavez, 44 anyos ulitaw, residente di sa Mauga lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Argao nga samtang nagkupot kining kettle kining biktima aron magkuha ning kape sud sa balay asa dihang biabot tong kalit kini nga suspek nga giila nga si alias Doydoy wa matino ang hinungdan. Kalit kuno ga mipusil kining suspek ngadto sa biktima gamit ang wa pa mailhi nga kalibre sa armas ug naigo kini sa likod nga bahin siyang lawas ang biktima. Human sa pagpamusil dili nga misibat kini nga suspek sakay sa motorsiklo padung ngadto sa barangay Kansuhi, Argao. Gidadayon ang kining biktima ngadto sa duol nga tambalanan aron sa pagpatambal. Padayon nagkaroon ng hot pursuit operation sa kapulisan aron masikop kining suspek samtang agilang gituhuan nga motibo nining pagpamusil pangabubho ang silos mao gikonsiderar karon sa kapulisan nga posibleng motibo sa insidente. Apan nagpadayon pang investigasyon aron matino ang tinuod nga hinungdan niini nga pagpamusil. Ug kay gikataho nga nagselos ni kining suspek niini nga biktima nga gidudahan ni nga duna ni matud ba relasyon siya nga asawa ni nga suspek. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog Santon Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Inyong katropa June Katorex FM. XFM Report. Salay balit Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.